ang Espiritu Santo maoy tigtudlo nato mahitungod sa mga pulong sa Ginoo. Mauna nga si Jesus niingon, kung magsulti mog dautan batok sa anak sa tao, pasabot batok ni Jesus, pasayloon rata niya. Pero kung magsulti tag dautan batok sa Espiritu Santo, di gid ta mapasaylo. Ngano man, kay ang pagsultig dautan batok sa Espiritu Santo mao ang pagsupak sa pulong sa Ginoo. Mas importante para ni Jesus ang iyang pulong kaysa iyang pagkatao. Ngunang nisugot ra siya nga ang iyang pagkatao biay-biayon, tamayon niya, ang iyang lawas isip tao, bugal-bugalan, bunogon o gilansang sa cross. Pero matod pa niya, kung di mo mutuo nako, tuuhi ang akong mga pulong. Ngano man, kay peligro kayo nga maimpirno ta tungod sa pagsupak sa pulong sa Ginoo. Kay ang iyang pulong espiritu o kinabuhi niya. Kung di na ta musubay, aadto na ta sa kadautan o sa kamatayon. Sige, lingiyay mong tupad na sige kag sugot sa sugo sa Ginoo. Ano bang pulong sa Ginoo? Si kag sugot ana. Kay kita ra ba kusog kay tang musunod sa pulong sa tao? Na karon padahon sa kumpanya sa eleksyon sa barangay, daghan kay mga pulong nga buhian ang atong mga kandidato o mga kandidata para sa posisyon sa barangay. Daghan kay sila mga pulong nindot kayo na diha gipamutangan ng ilang mga tarpaulin. Nindot pa kayong basahon. Ayaw nagtuhoi, wa nay klaro. Pero kung ang pulong gani sa Ginoo mo'y imong mabati, kana tuhui dayon na. Diri sa unang pagbasa, si Abraham gitawag og amahan nato nga espirituhanon. Nganong espirituhanon? Kay ang iyang pagtuo sa pulong sa Ginoo milabaw sa tanang mga tao sa tibuok kalibutan. Giingnan gud siya nga mga nakagdaghan kaayo niya, 98 na iyang edad, ang iyang asawa 90 na sa dang edad, wa lang gyapon mamabdos. Pero ang giingon sa Ginoo, sukad pas ilang pagkaminyo, niingon na ang Ginoo, mga nakagdaghan kaayo. Kamo maminyo mo 25 ang edad niya, moabot na lang kag 90, wa lang gyapoy anak. Pero sigihan kag ingos Ginoo, mga anak lagi mo daghan. Mutuo pa ka? Tubag? Yaw lang mo diya. Tuo pa ko. Di man gani mo mutuo, ing daghan gani kag kwarta, ing non gani kapalit og slat, di man ikamutuo. Naanagin na ni mong kwarta ba? Anag yung kwarta, yung palit og slat, tag 100 raman yung holy pads. Di yun mo palit. Nya na kay kwarta, sobra sa 1 million, ingnon kang palit kag disap, investment slat na to. Di lang yapon mo tuo. Dala, istorya ra ng Padersiano. Kani magong pulong sa Ginoo mga igsoon, mailhan na nato. Kay dili raman ka nang gisuwat sa Bible. Dili raman na mo'y pulong sa Ginoo. Matod pa diri sa atong ebanghelyo, ang pulong sa Ginoo pinaagi sa Espiritu Santo. Ingon bitaw siya, kung ikiha mo, ayaw na lang mo kaguol unsaon ninyo pagpanalipod ang inyong kaugalingon. Ang Espiritu Santo maoy mohatag ninyo sa mga pulong nga angay ninyong isulti. Karon unsaon man nato pag ilang nga pulong na sa Espiritu Santo ang pag-ingon, palit mo slat. Unsa mo na, pulong ni Father Siano o pulong sa Espiritu Santo? Niya, nituman mo na. Tuman. Ayos sa noon.
Unsa may unang timailhan nga pulong sa Espiritu Santo? Una, makapalambo sa simbahan. Simbahan ba? Makapalambo sa simbahan. Kaya ang simbahan mauman ang buhi nga timaan sa presensya sa Ginoo. Mauman ni ang atong gitawag og barko, arka, or sakayan nga nagbiyahe sa kalibutan padulong ngadto sa kahimayaan. Ug makapalambo gani sa simbahan ang pulong bisag diin pa na gikan kana iyanas Ginoo. Niya kining atong holy pads, holiness, peace, and sa to divine salvation, para man ni sa national retreat sa mga pare karong November 7 to 9. Makapalambo man ang retreat sa pare? Makapalambo ba na sa simbahan o dili? Palit dayon mo. Kapila man ka mo palit? As long as you have the money. Dili kay kausa lang, dili kay kaduha lang, dili kay katulo lang, endless of times. Kay ang pagtuman sa sugo sa Ginoo dili sad kausa lang nya humana, dili matud pa ni Kristo hangtod gyud sa katapusan. Mao ginay pagtuman sa pulong sa Ginoo. So salamat sa nagpatalinghog sa pulong sa Ginoo na natay halin sa holy pads, niabot na og 68,237 kaslats. 31,000 ang pagpaksata. 31,763 na lang ang nahibilin. Dol-dool na rabalang mga duha na lang kasimana. So hot doon tananig palit 31,000. Nya naasad tay 30 slot challenge, 3,000 pesos. As of yesterday, niabot na sag 763 ang atong 30 slot challenge. Pakpak masata. Ang atong investment slot kaning DSAP nga tag 500,000 pesos per slot with 25% interest rate per annum. Nagpabilin pa nga naatay balansi nga wap mahalin 56 slots. Kung mahalin ning tanan, mahimo na gyud tang mabungahon. Gahapon ato nang gitagaan og partial payment ang atong owners diha na 24 million. Pakpakan na to, naka-partial na to. So ang kuwang mga 40 plus na lang, mga 46. Nakabot ka to nga. So unsa man mo invest pa mo di na naapay 56 slots tag 500,000 pesos per slot. Na iniingon ako, Father, pwede og 5 gives. Mura mo sa noong kanabang RTW ba yung 5 gives lang nang kuan kanang akong DSAP. Nako, pwede kayo. Yan siya unya og 10 gives. Nako, pwede gyapon kayo. Sige lang, i-arrange lang na nato. Kay parihara og mag-deposito kas bangko. Primero imong ihog 50,000. Nya sunod, i-time deposit ba? Sunod 100,000. Sunod 200,000. Anam-anam lang ba? Hangtod ang inikwenta, pila may imong time deposit, 500,000. Oh, okay na kayo. Di ba? Na nagluya mo diya. Na siya. Ato nang paspasan kay makahimo ta diha og katong kulumbare. Daghan na kay taog ibaligya. Dili na ingon nga ng kuan donations, kung dili mapuslanon na sa simbahan, mapuslanon sad sa
namalit. Bisan kining atong investment slots kaning disap, mapuslanon man gid sa simbahan, mapuslanon sa namalit. Pulong na sa Ginoo. Tanawa unsay gibuhat sa kalibutan nga daghan kayong nisunod. Pulong sa kalibutan, pamasin mo sa latire, pusta mo sa swertres, pusta mo aning loto kay masulbad inyong problema. Pagkadaghas maglinya ngadto sa palitanan ana mga tiket sa latire, mamasin. Ang pulong sa Ginoo tinuod, si Abraham milaom niini ug nahimo gid siyang amahan sa daghang mga nasod, the 12 nations or tribes of Israel. Natuman gyud kita sa dinhi sa atong pagsigig higugmaay, nilambo ang atong simbahan, ang ato sang community life nilambo. Kay matuman gid na matud pas tubag nato sa salmo, may mga itong pagkakanta sa atong salmista si Sister Arlene. Unsa to itubag na to? Way klaro gumbol-gumbol ramamudia. Ang Ginoo na hinumdom sa iyang kasabutan hangtod sa kahangturan. Dili bakakon ang Ginoo. Inig-ingon niya, unsay imong gihatag ngadto sa imong isig katao, unsay imong gihatag sa simbahan, ako nang balusan o gatusan kapilo, di gina bakak. Hingkaw niya, Pader, wag na malagi hinoon may bugas, sige lang, padayon lang, padayon. Ako bitas una, trabaho ko sa land bank, ingon na ko, salamat Ginoo, luwas na gid mi sa kalisod, na paralyzed din akong papa. Lord, ayuha taon akong papa kay naglisod naman mi ani. 1989 na nahitabo. Pagka 1990 nabungkag akong balay sa bagyong Ruping. Lord, unsa man imong gisulti? Ingon ka imong tabangan ang magbinuotan, imong tabangan ang tao nga nag-alagad nimo, nganong gasunod-sunod naman hinuon ning kadaot. Pagka 1992 paralyzed na sa dakong maguwang, nahug sa among pantawan, nagbali ang spinal. Ingon ako, Lord, di naman imadaw wa man unta ko magbinuang, wa man unta ko maghimog dagkong mga sala, ngano'y ginagmay noon, wa man gani ko magtukhang-tukhang ani akong uyab, gatinarong manggani ko ani, na anon dihay gasigig puyo-puyo, na anon dihay gasigig tinukhangay, nindot no kay mga balay, may nun kay pagkabutang. Ako noon, wa na, bungkag pang balay, paralyzed pang duha ka ko. Nakaingon ko, di man tingali ni tinuod, pero pagpamalandong na ako, naingon ko, Lord, imo magining pagbuot, nya ni saad magyud ka nga ang nag-alagad nimo, dili gyud maulawan, padayon kong mualagad. Gipun-ano na ako akong pangalagad, imbes na to choir coordinator ko sa Parokyas Guadalupe, nahimo na hinoon kong president sa Legion of Mary Curia, nahimo pa kong kaning auditor sa Paris Pastoral Council. Ako na hinoon mao'y tighatag, usakos tighatag og mga seminars sa Basic Bible Seminar, ngadtos mga kapilya, manghatag na kog recollection. Napun-an na noon ba? Resulta, napari yun. Anong tutok mamunako? Mamao man akong iyagian. Nya, natuman ba ang ingos Ginoo nga di gyud magkalisod ang magsunod niya? Natuman wa? Puerting tumana hangtod pagod ang daghan nga katawhan nga naglisod, nakatabang-tabang pagita hasta pas kalisod sa atong archdiocese, labi na itong pagtukod sa Kapilinya di Fatima kanang naa sa San Remigio. Nakatabang ang akong
pagsunod sa Ginoo, labi na gyud pag-ingos Ginoo, pamaligyag slat. Dinhi sa atong simbahan, nindot na kaya atong simbahan, bisag gamay ra ni pero nindot siya tan-awon tungod gyapon ni sa slat-slat, pabaga snaong. Karon pabdayon kog baligyag slat, nihunong man ni wala pa may halin ning atong o pa man mo increase ning atong 56, maintag mahurot na ni kahalin, pero tuog yun ko nga dili tapakyason sa Ginoo. Ug mao kini ang pagtuo nga bisan pagpatyon ta, padayon unta tang motuo nga naagyoy kinabuhi nga way katapusan. Bisag maghilak na ta, motuo gid ta nga ang Ginoo muhatag gid natog kalipay. Na ini text nako, Father, din agid nako magwanta ning akong kalibin, bisyoso pa, mangulata pa gyud. Nako live-in raman mo, buwagi lang na siya, kay wa man na maigo sa sugos Ginoo siya. Naa naman may mga anak, Father, maluoy masakos akong mga anak nga way maila nga amahan. Nako mas mayo pag ang mailhan sa imong mga anak ang amahan dito sa langit kaysa kanang amahan nga nagdahan nimo padong sa impierno. Wa naman mo takes nako, yawanon man sa tingay to siya. Basig niingon sa tuma, di mada, di mada. Ambot lang kano, nituman ba to siya? Or wa na lang sa siya ganahin ning tubay nako. Kaya mura magsakit-sakit akong gisulti nga maadto sila impierno niya. Lab man kuno kay niya, bisan kuno mga lagom iyang naong, lab man gyud kuno to niya nako. Pakasal lang mo. Di man sa kuno magpakasal ang laki. Be kamo ana, unsaon man na ninyo? In love kay kaslaki na namoy anak nya nakaamgo ka nga sala di ay nya di sad siya gusto magpakasal kay manuyopay man nya tura sa laing mga babaeng gipang tukhang-tukhang nya love magyud kay nimo saman makigbuwag ka o makigunong ka ng lakiha. Bahala na mo diya, wa ko'y labot sa inyong kinabuhi. Sige na, manindog na ta.